Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala mab'uthi rahmatan lil alamin nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga pagariyami, mga babayami yaki pagadatan, sulang-ulang wano mga bangsami, kesampaian sagyang kaiya itano di kapamagusay, naguso di imentay sagyang kaiya mga panguyat tano sagyang kaiya bulan na Ramadan na sanrakan wagyang kutwa maanaw salama kalilintad na kapipya ginawa. Mga pagariya, yang kaiya bulan na Ramadan na miyakaganggaan nagyang kuto kapagisagian. Kataya paman na si itano matatago sa mani isagyang kaiya sapolo maluluok sagyang kaiya bulan na Ramadan. Kagiso mga ulama na biyagira na ya at tigira na gyang kaiya sapolo kagagawi na adna sapolo pakuna adna sapolo gawi matatago sa look na adin sapolo gawi matatago sa giyang kuto aurian yan. So sama na yung mga pagarian na si itano matatago sa giyang kaiya lambak yan. Yang kaiya sapolo kagagawi look agiyang kaiya bulan na Ramadan. Nagyang kaiya ka pumago sa itano na baad na possible Laylatul Qadr na si ito muron sa giyang kaiya lamba kagiyang kaiya bulan na Ramadan. Baad na possible, baad na paman na dalil karina piyamagusa yung mga ulama kapakay Laylatul Qadr na si ito muron sa giyang kaiya paman na lamba kiyan. Kagi aya kalalaya man si erakatano nagup ka nagatano si kong mga ulama Laylatul Qadr na si ibturun sa giyang kuto sapolo pakuri sa giyang kaiya bulan na Ramadan. So para di tano kada isa panginam nagulalayo na giyang kuto babayatan sa di tano di kapagamal na ipanguyatan wag yang kai mialoy o mga ulama nagu mga hadith Laylatul Qadr na adna possible apturo sa giyang kaiya lambak ang mga kagagawi sa giyang kaiya bulan na Ramadan. Ayad no to mapipikir tanong mga pagarian na antano di makasabes sa benar o pamako aya kapasangan tano na kapanambayang ko mga kagagawi na antano makapanambayang. O man waya kapasangan tano na kabatiya sa Quran na andip kaputol agya ko to kapabatiya tano sa Quran. Upman waya kapasangan tano nakasusad ka na antano di makasusad ka. Para malalayon nagukuntinyo wag yang kuto ang mga amal ang mga pipiap kapasad tano. Mialoy o mga ulama apanutul no Sa'id radiyallahu an, isa ko mga sahabo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apitro yan at tigiyan aya betad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na diiskan yan di mag-i'tikaf sa giyang kai lambak ang mga lambak kagawi o di nakagagawi sa giyang kaiya bulan na Ramadan. Kauto. Pamana sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ayad na kapanutulaw no mga sahaba niyan na tipangan niyan na mag-i'tikaf sa ikupaganay sapulo sa giyang kaiya bulan na Ramadan. Natipangan niyang miyagi-i'tikaf sa giyang kaiya paman na lambak yan, giyang kaiya look yan. Natipangan niyang panagyang kuto i'tikaf sa giyang kuto mulimpusan sa pulugawi sa giyang kaiya bulan na Ramadan. Tiyo mga ulama, agyang kuto kaya pag-i'tikaf o Nabi sallallahu alaihi wasallam sa giyang kaiya lambak ang mga gawi sa giyang kaiya bulan na Ramadan na tigira na makatuturo.
Sa sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na aya sabab akia pag-i'tikafian sagiyang kai gawi. Sagiyang kaiya bulan na Ramadan libtigha lailatul qadar na diinyan dimbebanugan Sulailatul Qadar. Diinyan dipanganalan wanto na ikapturo nagyang kutu Lailatul Qadar. Agina na Lailatul Qadar mga pagarian na munad nagyang kutu katawi tanuron. Nagu ini panguya tarakatan wayaw mga ulama tanu adiran diteroon nagyang kutu akala yan ikipantag. Nagumi aluy sa Quran nagyang kutu Lailatul Qadar na khairum min alfi shahr. Isaw tuwa kagagawi amatatagu sagiyang kaiya bulan na Ramadan. Kagagawi iyo to amatatagu adi makakalaro sagiyang kaiya bulan na Ramadan na tumu adigyang kutuwa sanggibu. Tumu adigyang kutuwa paman na sanggibu ulan-ulan. Giyang kutuwa mapagamalakaro o pamako miyanang bayang kaon o pamako miyatiya kaon sa Quran o pamako pitinin tadaman na kaon sa Allah sagiyang kutuwa kagagawi miya sisadaka kaon o di na anton asan ang mga pipya amal pinggalabag ka na upama kung siing kami ang galabag sagiyang kutuwa Lailatul Qadar nagyang kutuwa amal ka amay ito. Giyang kutuwa amal ka amay ito ay nipu na ka sagiyang kutuwa kagagawi nagyang kutuwa kaya turo no Lailatul Qadar na tumuutuwa digiyang kutuwa mapagamalaka si ikusang gibuwa ulan-ulan. Naman nagyang kutuwa kala yan ikipantag mga pagarya. Nagi di tanop kada isa panginam sagiyang kutu mga pipi mapapadalam sagiyang kaiya bulan na Ramadan. Tigo mga ulama agiyang kutu kaya pag-i'tikaf unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na nanao nagukari na inutu pag-i'tikaf kagi pembabanug niya nagyang kutu Lailatul Qadar. So adna possible mga pagarya agiyang kaiya lembek sagiyang kaiya Ramadan naronon na tumuro nagyang kutu Lailatul Qadar. Kaayaman na titu na piyagma da amat tao sagiyang kaiya paman na kapturo nagyang kutu Lailatul Qadar. So ayama piya nagyang kutu di itano di teketakapan nagyang kutu panamartano. Kanaba penggelebak tano sagiyang kaiya Ramadan na si itano bu sagiyang kutu paganayron. Anta ka benar-benar tano sagiyang kutu kapusan yan. Api agiyang kaiya paman na matatago sa look asapulugawi na benar-benar tano ron kagi kepakai agiyang kutu Lailatul Qadar na si matatago. So Syekh Ibn Al-Uthaymin na ayatin degyan na tigyan na Sulailatul Qadar na kealin-alin nagyang kutu kapturunian. Kepakaya si iku may po sa Ramadan na tumurong si iku 25. Nagyang kutu man na pagkatalong nugun na tumurong si iku 20 agu pito. Kealin-alin nagyang kutu kapturunian. Aginan ititindagan umang ala ulama Sulailatul Qadar na kanaba mamiminti na kapturunian sa giyang kutu ika-20 agu pito si iku bulan na Ramadan. Di mga ulama amya panutul ariwaya asunabitan wa Muhammad na miyagi i'tikaf si iku paganay sa pulugawi iku bulan na Ramadan. Ipuno ka din si iku paganay kaya suldo Ramadan na taman sa giyang kutu ika 10 miyagi i'tikaf sunabitan wa Muhammad. Miyagi i'tikaf na tigong mga ulama sa giyang kutu laokian ipuno ka ko 10 agu isa na taman si iku 20. Orian yan na pitero yan sa giyang kutu kaya pakapasad yan mag-i'tikaf. Ayaman na i'tikaf mga pagarian na ginan so kakakadin sa masjid. Amia kalalaanan ni kipantag. At yung mga ulama paman na suka pag-i'tikaf natantod na kumala ibalas kagigiyang kutu oras umanusya na si inian inibagay si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Miyagi i'tikaf kumya din sa masjid ayabu adin yan uninggalbakan na giyang kutu adin yan dikasuasuata ko kadanan yan na Rabbul Alamin. Giyang kutu kaya pakapasad mag-i'tikaf unabitan wa Muhammad natigyan inni utit sa kanatigo nabitan wa Muhammad na miya kaumara ka nagyang kutu asugu wallah o di nagyang kutu mga malaikat aayat tigiyan apitro yan rakan na Sulailatul Qadar nagyang kaiya paman na asrul awakhir na siya na napturun sa giyang kutu
molimpusan asapuluh gawi isagi yang kaya bulan Ramadan na tigu nabi hay mga sahabakan na sa din sa kabayayan si erkanu pagi-i'tikaf na pagi-i'tikaf sagi yang kanan mialuyakan asapuluh gawi kuri ku bulan Ramadan na sukiya tiru aru nabitan wa Muhammad akia pakalang kapan yan si iku mga sahaban yan na siran na magaan sumagaan na miya mag-i'tikaf siran kagi paman na panagunta maniran nagubabayiran sa giyang kutwa Laylatul Qadr. Uwi dati yung mga ulama na minsan panalagi duto na adin din miya aloy apaman na Laylatul Qadr na turun sa giyang kai asrul awsat giyang kai lembek ang mga kagagawi sa giyang kai bulan na Ramadan. Labaw ro na tigo mga ulama agyang ko to kagagawi ika-10 agupito. Bulabaw ro na tigo mga ulama sa agyang ko to kagagawi ay ika-10 agupito nago ika-10 agusiyaw. Yang kanan paman na gansarsan ama tatago sa giyang kaiya lembek 10 amaluluok sa giyang kaya bulan na Ramadan na adna possible kepakayasan tumuro nagyang kutwa Laylatul Qadr. Nagyang kanan 10 agupito nagu 10 agusiyaw na iktiyaran tanwanan ng mga pagarya. Inutan waya di pa magusaya ka antano ketagui sa beger nagu bebaya sa giyang kaiya malalambek ang mga kagagawi sa giyang kaiya Ramadan. Andi kelebat yagiyang kutwa panamartanu uay. Miya panutul o Abdullah ibn Anis radhiyallahu an amataan ko na sa kaniyan o di namataan ko na sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na adna minisuon o andap turun Laylatul Qadr. Paman na hadithaya asunabitan wa Muhammad na adna miya kay suon si iku mga sahabanian wanto na o di na ande ikap turun nagyang kutwa Laylatul Qadr. Na aya ini sembag unabitan wa Muhammad sa giyang kutwa miya kay suon ay pagisiyan si kunabitan wa Muhammad wanto na ikapturun Laylatul Qadr na tigu nabi sa giyang kutwa mini suon ra'aytuha wa unsituha miilayak na tigu nabitan wa Muhammad nagukatawanakan uga ida tigu nabi na kialipatanakan kautu paman na piyagma si kunabitan wa Muhammad paman na si paganay na katawan yan uga idna piyag maumbu ka aya hikma tigong mga ulama na paragyang kuto ang mga tao. Nagusto mga Muslim na inter ubulan na Ramadan na di sila nun di makasabun sa benar kagidiran na katawan o ande kepantag agyang kuto kapturun agyang kuto Laylatul Qadr. Na, tigong nabitan wa Muhammad katawan akan ugain na kialipatan akan. Fataharrawha fin nisfil akhir na tigu nabitan wa Muhammad ang bebanugan niyo Laylatul Qadr nagupagayanin niyo Laylatul Qadr sagi ang kuto look si iku bulan na Ramadan kauto miya alo ya paman agyang kaiya look sagi ang kaiya bulan na Ramadan agyang kuto at tigu mga ulama akapakay sagi ang kaiya ika 10 agupito ku bulan na Ramadan nagugyang kuto ika 10 agusiyaw sagi ang kaiya bulan na Ramadan. Miya panutul pano Ibn Mas'ud radhiyallahu an. At tigu nabitan wa Muhammad utlubuha laylata 17. Paman na adna dalil. Agyang kaya dalil na panutul no Ibn Mas'ud. Apituro nabitan wa Muhammad Laylatul Qadr na bebanugan niyo. Nagupagayanin ni watigiyan. Sagyang kutuwa ika 10 agupito sagyang kaya bulan na Ramadan. Na piyamimikiran untuk mga ulama. Agyang kutuwa hadithu nabitan wa Muhammad Laylatul Qadr na si ibturun sa agyang kaya ika 10 agupito na aya miyap pikiriran na agyang kutuwa ika 10 agupito si ikubula si ika 10 agupito si ikubula na Ramadan nagyang kutuwa kapitaanon naginan so yawma Badr. Apaman na igira amya pita agyang kuto apaman na
kagagaw iya ika-10 agu pito naginan din so yawmu Badr gawi iya Badr ginan so katidaw agazwat Badr apaman naginan so gawi iya miki tidawa so nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam padiyan so mga Muslim padiyan so mga Ansar agus so mga Muhajirin miyaki tidawa siran sa iko mga Quraysh sagyang kananadar pas sa Badr na ayak iya pantagano ng mga pagarya na ginan so ika-10 agu pito sa iko bulan na Ramadan namanuto agyang kuto paman na miya pikir o mga ulama at tigiran na pituro unabitan wa Muhammad sagyang kuto ika-10 agu pito ko bulan na Ramadan kagigyan kuto kapita ano naginan nun so kaya pikiti dawa unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaya pikin jihadian apaman na ayari duiran nagu ayami susugatiran na so mga Quraysh sa Makkah. Tigo mga ulama aya kalalayaman si iko mga ulama sagyang kaiyasira. Nagyang kanan Lailatu Badr. So kagagawian ako paman nagazwat Badr na ika-10 agu pito. Nagugawi ipanuto at tigo mga ulama kagagawian ako di maat alungan na di maat. Asukun su Zaid bin Thabit radhiyallahu an sahabay niya kububay anu nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ayakun abtadiyan na daden pananabenaran yan peguyagan yan kagagawi si bulan na Ramadan aban yan kalawan yagyang kuto kapuguyagan yan si iko kagagawi yan sa giyang kaiya ika-10 agu pito ay manay ni mga pagarina mga karina ini kapakaya pasibul Laylatul Qadr na tulong sa giyang kaiya lembek sa giyang kaiya bulan na Ramadan. Naman Zaid bin Harith ayam ya panutul na diiskan yan din di managuntaman. Paman na paguyagan yan din sa mga kagagaw iniyan. Ugaid na giyang kutua panamarian si iko kagagaw yan si iko ika-10 agu pito na din yan ipenamar si iko mga kagagaw. Nanaud na paman na kapakay peturun saya Laylatul Qadr. Sa aya katero yan. Natigyan na inna Allah Ta'ala farraqa fi sabihatiha bayna al-haqqi wal-batil wa adalla fi sabihatiha a'immatal kufr. Yang kaya tigyan ika-10 agu pito na suat tigyan na so kaya pikit tidawa unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam nagina na tigyan na so gawi miyakam belag agyang koto unto lagugyang koto aribat nagukiyat to kawan nagumiyapayag atigu Zaid agyang koto benar titu agugyang koto batil nagugina na tigu Zaid naginan sugawi atanto din ako miyakada panas agyang koto mga uluan o mga Quraysh agina sugazwat Badr apaman na miyakada panas sa mga Quraysh nagu sa mga musyrik sagyang ko to kiyat tidawairan agus nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam aya kada kal amiyatay si iko mga kufar nagyang ko to 70 nagu miyabiyo kiram panagyang ko to 70 nagu kiyaga na tanira nagyang ko to paman na mga tamukiran ka paman na miya kang bulingan siran sa Makkah miya mamatay agyang ko to mga uluan si iko mga Quraysh nagina ng mga pagarya ina ni Peter o Zaid bin Thabit apaman na agyang ko to kiya pitaan si iko ika-10 agu pito si iko bulan na Ramadan nagina sugawi miya payag agyang ko to untol si iko ribat miya kang bida nagupaman na kiya to kawan agi paman na su agama Islam nagyutu ititwa korek na su agama mga Quraysh aginan so paman na kapan ako to nagusto sa lakauron na riba tutua panarima at tigu Zaid bin Thabit. Miya panutul pansagyang ko to Muwatta Malik. Apanutul no Talha bin Abdillah radiyallahu an. Apituro kuno nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma ruya syaitanu ahkara wala adhara wala asghara minhu yawm Arafah.
Pituro kuno Nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ada penagawi iya mielay so syaitan so iblis. Agina suridu ay tanwa mapayag inna syaitana lakum aduwwun mubin. Pituro Allah subhanahu wa ta'ala mata na so syaitan so iblis na mapayagaridu ay ni wa mga manusia. Gina ni pagakal si irakatano gina ni di irakatano di mangwaswas ipagwaswas yan si irakatano agyang koto kaganakitano si iko kanggalabag kumapya na ayad na manggalabag katano na agyang koto mga rarata agalabag aya pananabenaran yan agyang koto manggalabag ka agyang koto agalabag ka kerarangitan ka wallahu subhanahu wa ta'ala. Nasukon sa syaitan na dapat na gawiya miyay sa kanya na ahkara wala adhar. Paman na miya kada panasatan to. Nagu miya kay ito akap kilayon. Tanto din ako di makambuku. Nagu kerat aginawan yan. Wala asagara minhu yawma arafa. Paman na giyang ko to agawi akap kilayro na paman na makadada panas. Naginan suyaw mo arafa. Ginan sugawi iyakaw ko pati gitano. So mga kadi na pagkukupsiran sa agyang kotuwa ikasyaw si Ikudul Hijjah na igiram yung maagyang kananagawiin na so syaitan na tanto din ako pakay ito nagupaman na tanto din ako pagkarat taaginawan yan kagi paman na katawan tano agyang kotuwa gawi ayaw mo arafa na ginan sugawi iya miyak kadakadakal aprilaan wallah si ko mga oripan yan miyak kadakadakal maapan wallah nagupaman na pemakamaradikaan yan si iku apoy ko narakajihan na. Biyan ka na yaw mo arafa. Enuman kailangan na suad na pirakyan na di makapag-hajj. Nagupkusar yan nagyang kutua tamok yan sa gyang kutua kaplalakaw niya nakagipaliugat na panuto. Gira so taon na magaganian na tamok na magaganian na lawas nakapapaturayan ka. Kung nabakagi paman nakanguda na ko pen nadira ka na mi papaliugat alim di basta kadenang ka sa tamok akugang ka na mini paliugat rakad na gyang kutua kapanay kaso adna mga aryami adna mga pirakian na pinambuta kanu bida tanto agyang kutua numyek kangudaan na gugyang kutua numyek ayakin na ikin agyang kutua miya katuas kanyan din madakala paman na langun din na numyek miya katuan na di makasundita adin yan ni maturo at yan na ubabu ayak ya pa kaumakan saya nagu ayak ya pa kang bisitakan saya ayak ya pa kanay kakan na sagyang kutua kang udakan nagyuti paman na dingan iran di sila ni makasninda so mga aryami ya mga kang udaan na tamukian na di kanu di peniata lalakaw kanu agi ang kaya tamok na kanabara katanwa ya maistidi kapag kaya iman to na matatagur ka na si iku pemakasunod aragun na paman na ginatangkan yan. Ginad ni ka panamok mga pagariya. Kanabaad na tamok paman na kumintin sa agyang kutwa manusia. Ugaid na upon ipanalamat o manusia, agyang kutwa tamok ay ni sarigun wallah, ini bagiron wallah. Lagi ito din mambu'i kapugumargiyan, kapkumaniron, kapagutuyan, nagukap kumintin yan sa agyang kutwa manusia. Tigu Talha, illa ma ru'ya yawma Badr. Nagu ikadu gawi amilay su iblis apaman na miya kay itu nagu miya kada panas naginan so gaw iya Badr gian ko tuadi tano di panutulon na gazwat Badr apaman na miya kiti dawa su Nabi tanwa Muhammad agina manipagam paganaya kati dawa miya din si iko mga Muslim nagu su mga Quraysh milay su iblis sa gian ko tuag gaw iya Badr apaman na miya kay itu tigiran inuto aso iblis na miyelay sa giyang kutua masa na tigu mga ulama apaman na giyang kutua gawiin na penutulan apaman na sukun su Jibril alaihi salam na miyelay unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam aya galabakiyan sa giyang kutua katidawa na yazu'ul malaika na paguluan na niyan sa mga malaikat wallahu subhanahu wa ta'ala adi niyan siran di tanoran nagudi niyan siran di pakasaapan kagigiyang kutua masa mga pagarian na inuman ito kaya lakalakan sa mga Quraysh naguda siran din na matano-tanor nagu miyaka palagu siran sa giyang kutu paman na kadakal miyatay kiran na paman na
miyugu pagi ang kutua mga malaikat wallahu subhanahu wa ta'ala. Lagi daya, apaman na so Jibril alayhi salam na milay sagyang kutua gazwat Badr, apaman na paguluanan yan sa mga malaikat wallah miatin sagyang kutua katidawa. Miatin sagyang kutua katidawa, adin yan di tanor nagyang kutu padiyan ang mga malaikat. Nagina nagawiin tanto din ako paman na miyak kada pa na so syaitan so iblis agyang kutu kay katawan yan apaman nagyang kutu kaya pakataban ro mga Muslim na kaya taguan sa manang sunabitan wa Muhammad agus mga Muslim naguplangkap sa agyang kutu malilibet adar pa sa agyang kanan na paman na yang kanan na dar pa ang mga Arab apaman na tiyaban sa mga Quraysh asira ni paman na mga tao miyaw na di imagintaw sa giyang kanan na Makkah al-Mukarrama. Natiyaban sila ng mga Muslim na giyang kutu agawi na ginanatigo mga ulama miya kasunggaya nagumiyapayag agyang kutu untol sa giyang kutu ribad. Gina ng mga pagariya. Ginanikino ang mga ulama dalil kepakay possible Laylatul Qadar na turu sa giyang ika-10 agupito nagupturo sa giyang kotwa ika-10 Agusyaw sa giyang mga kagagawi lembek sa giyang bulan na Ramadan. Sipman si kumusnad namiya panutulo Abu Hurairah radhiyallahu an. Sukun sunabitan wa Muhammad na pitruyan al-malaikatu fil ardi fi tilka al-laylati akthara min adadil hasa. Suwati ko nabi sa mga malaikat sagyang kuto gazwat Badr. Nagyang kuto kiyat tanairan sa lupa na aya tigo nabiya kada kaliran na mas madakalasiran adigyang kuto bilangan agyang kuto mga ator sagyang kaiya dunia kauto miyak kada tanto miyugup si ikunabitan wa Muhammad nagupaman na giyang kuto malaika atom yoron sa giyang kaiya paman na dunia naginan sukatero Allah subhanahu wa ta'ala sa giyang kuto paman na mati antanwa tatanazzalu alaiha almalaikatu warruhu fiha biidni rabbihim min kulli amr agiyang kuto kapturo no malaikat na tanto sira no kamadakal sira na digiyang kutua mga ator nagugiyang kutua paman na grebes matatagusang ka iya dunia miyak kadakala tanto agiyang kutua mga malaikat wallahu subhanahu wa ta'ala na miyak kapagayo nagugiyang ka iya katuro nabitan wa Muhammad sa agiyang kutua Laylatu Badr giyang kutua kagagawian si iko paman na ika-10 agupito sa giyang ka iya bulan na Ramadan. Mga pagariya ini panguyat tanwaya si kung mga ginawa tano ka para di tano ke tagu isa bukan sa giyang kaya Ramadan kagi adna kada kedan na aya kapagusaran yan sa giyang kutua panamarian na giyang kutua 10 kurisi ko bulan na Ramadan di mga pagariya giyang kaya Ramadan na aya pikiran tano na lang na iya giyang kaya Ramadan na lang din na malayarga nagupanak panagyang kuto kekuatan noro na balas importante na ditano dinggalebak nagyang kuto mga amal mga pipya mga tasbih gyang kuto paman na tasbih sa gyang kaya bulan na Ramadan gumiraw ka subhanallah gumiraw ka alhamdulillah na makalalbiyo to sa sanggi buwa digiyang kuto padapaman na mga gawya ruka di panasbih. So giyang kaya Ramadan na argaan tanwag giyang kaya mga oras saya so mga segundo mga minutos kailangan na di tano di manggalabag amapya ay paguman tano sa giyang kuto mga amal tano mapluto tano si kumas akap pakaw matano sa giyang kuto mga kubur tano mga pagariya si tano temana giyang kaya di tano di ka pamagusay importante na adna mga panguyatap kanag tano ay panguyat ra tano mga ulama tano salam tano giyang kaya mga pagari tano lagi di Nurjanna lidangan Agus bin Zuhan Zulkufli salam rakanu Agus bin Zuhan Agus Walid Makabuot Agus Junaid Munawara salam rakanu sana pamangkin way Agus Lumbus Hudaifah way
naguso gian ka iya di rakatano sama niya di muntay ang mga bangsa tano na salam rakanu langon panganing ko si ko Allah subhanahu wa ta'ala tarimaan yan sa mga amal tano sa gian ka iya bulan na Ramadan nagu panganing tano si ko Allah gian ko tawfikian nagu badan na pagumarg agyang ko pa naguntaman tano sagyang kaiya malalamba sagyang kaiya bulan na Ramadan salamtan wagyang kaiya pagaritan si Abdus Salam Arib sa siya tano butag isa din ka wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.